Radyo natin quick break. Kung na problema ka mo sa pagpalubong sa inyong minahal sa kinabuhi nga namatay, nagpakamatay o gipatay, doawan ninyo ang Uncle Malnouris Funeral Homes. Matag silang libreng haircut, cleaning, manicure, pedicure, og eyebrow tattoo sa buskay nga presyo. Lungon nga buy one take one, may doorknob pa. Usab pwede kini mong higdaan kay higdaanan waterbed, labas tanan aircon. O pwede kini mong ilisan kay doon na kini 1 year warranty. Ang pagpasukod libre pero may bayad ang sukdanan. Sure quality kini kay kini ginama sa asbestos ug sa stainless nga gi-export gikan sa Japan, Hong Kong, Taiwan, Mars, Jupiter ug Pluto. Makabil kamo sa promo sa haya matag libreng biskwit, pan ug sikwate. Ikaw man sa haya mahatag kami libreng disco, may DJ pa. Ano na say free demonstration, film showing ug picture taking. Makapili ka mo bisan unsang klases lapida, waterproof ug touchscreen. Usab libreng tour sa bisan asang minteryo para lang sa mga membro ug may mga ID. Ang lubong sosyal, tulo ka purlo na magpuli-puli guyod, ug adunay banda nga mukuyog, ug aduna say musugat. Bababihon kayong ilang mga staff kay sila mga inilang mga GRO. Mag-unsa ang kwarta kung mamatay na ka. Call ang Uncle Malnouris Funeral Homes at your nearest outlet nationwide. Promo extended until August 25, 2025 only. Sa Uncle Malnouris Funeral Homes, social ang dating mo.